Unsa man ta diri? Ayaw sigsagit pa makurat-kuratan ta. Muadto tay Lasards karon nalang tay ginahulat nga kanang misyonaryo. Kinsa man na? Hulat-hulat lang ta. Ngano maghulat pa man gyud ta? Undang mo abante na telekat kay. Maghulat gani tano kay natay protokol. Maghulat lang ta. Kinsa yang ipadala diri ah. Dugayang Agent 3! Relax lang gani no. Time sa Agent 3. Na ako'y nabantayan ba? Bago ato mga uniform no. Nindot kayo. Mahal kay patayaan ni. Kabalo man jud ko Agent 3. Nagisuot na ako ni gabi eh. Kunya unsa may problemahan nimo kabaguhan ni o. Mo gani no, wala ko'y problema ani. Ang problema nako ang kaning sa baba. Ay, kuan man god Agent Boyet kanang wala na ako na withdraw ang ubang kwarta mo nang kanila ako napatahi. Sige ra. Ay nagkabala ka kay nagpatahi naman ko. Ha, ulat-ulat lang ta ha. Sige, way problema. Sa karon, kini lang sa Atay na sobrahan na ta kasi ba? kini lang sa. Sige ra. Agent Boyet, Naman. nay padulong diri. Yo, kinsa man na? Andam. Unsa man kay Agent Boyet, unsa may nakabutang diha ah? Ngano dayon sa nakabutang diha? Agent 3! Dili ko kabasa! Ikaw basa! May English ni. Oo! English day. Agent Boyet, Unsa man na? tisa tarungon na ubasa. Basa! Pato na dito. Galas, gabi na kung unsa na! Tara. Tara! Agents, paminaw mo. Naamo diri karon kay na ako ipakontrata sa inyo ha. Unsa man na Sarge? Bagong misyon. Ay sabi? Parang wala pa may pang down yung uniform. Si Agent 3, Sarge! Wala gitarong o withdraw ang kwarta! Morning na nga ni. Agent Ray, ay pakingunana. Wala korap din sa tong ahensya. Bayot rin na. Wala! Di ba na-corrupt? Ayaw ka bala ka Sarge mo. Palit na may sunod si Mana Sarge. Promise. Pamina mong duha. Tarungan ninyo nga misyon ha. Kay kining biktima, anak kong dato. Dismiss! Yes, Sarge! Stress. Agent 3! Agent Boyet. Kinsa may atong target karon? Wala man tayo target dra. Nagun sa mga kanya. Bangon niya. Ikaw, kabuang mo no. Nagun sa mga kanya. Abi na akong natay target ron! Wala. Agent 3! Asa mo nito mga turon? Nano may gihatag nga mapa si Sarge Agent Boyet. Ang problema nako karon kung kinsa atong target. Tama rin no? Kinsa man itong target? Tayin sa Agent Boyet. Tawagan ako si Sarge para mga tag-picture man lang. Ha? Sige, tawagin na, Dali lang. Dali! Hello, Sarge. Agent Ray, kumusta man? Sarge, wala may picture nga. Kanang picture sa subject ba? Kaya para mailana mo kung kinsa mo ang subject. Picture? Wala yung katang picture? Gani, wala gani, Sarge no. Mapara, kalimtano na jukay ka. Mapara gani mong natag. Sorry. Kinahanglan nyo karon? Oh, Sarge, kailangan na mo ang picture. Palihog, Sarge, may ihatag, Sarge. Sige, send ako, asap. Karon dayon, Sarge, palihog. Niabot na nagdala Agent Ray. Mauna na. Dali ka na, oy. Automatic man! Mura ba ka na naka-LBC flash? Kalas ka, usap na! Na! Pandamay. Puro bata ang nawong. Saan na ito pagkaklaroan na ron? Hello, Sarge. Hello. Pila ganitong edad sa kanang amuang subject? 25 years old. 25 years old. Pero imong gipadala diri puro mga baby photos. Ano mo? Ano sa pagkabalo na mo na Agent Boyet ani? Agent Ray, kabalo ko mga haud kay mo. Kaya ra ka na ninyo. Sige na. Kay mga laki pa ko. Kabuang. Sige. Agent Boyet, ana si Sarge. Nga haud man daw kayo ta, mao nang kita na dili bahala. Unsa man ta Agent 3? Manghula! Ani na lang Agent Boyet be. Ugma na lang nato ni pangitaon kay murag taas-taas gyud tag oras nga i-google ani. Oh good. Studihan na lang natong location Agent Boyet aron daghan tag mahagilap nga impormasyon. May pa Agent 3! Sige. Diri ko. Dili siguro Agent Boyet, diri ka banda. Dili ko! Diri! Tarawan. Diri ka banda kay mubabag man ka. Mo gani nga diri ko para na protection nimo. Ay kadali lang be, tarungon nato ni be. Sige, klaro be.
Kuha na yung ballpen na, kuha na yung ballpen. Kasayon na ana. Oh, diri ko. Oh, ana man Diri na po ko dapit, o ikaw. Oh, ako. Oh, Oh, di ba? pastilan. O, diri ka banda. Oh, nako, O, layo na kayo sa target. Diri ka dapat. Ano man, ana. Dili na. Ana. Sige, nataglalis, lalis ka lang. Ang ako abang mo, dili ka, para na kay proteksyon. Hindi ka magkasinabot ang Agent Boyet. Dili mo ka maminaw sa kuha Agent 3. Agent Boyet, dugay na ko ani. Naguna ko sa imo ani. Dapat mamino ka sa ako. Kaya ako senior nimo. Ah, sige, ingani na lang. Oh, Ikaw dali. na. Sa imo Sige, na diya ka. ako para maisa na lang na. Oh, sige. Oh. Diri ka banda. Oh, sige. Oh, diri ko. Oh, sige, sige po. Oh, di ba tama? Sakto gid ka. Oh, kunya nakasinabot ang Agent Boyet. Kasi nabot ta. Sige, bitara ba malitas pikas kay. Dito na punta magmapping. Tao na ta. Kanta, dili lang. Kaya Oy, oy. sige, sorry. Tara. Agent Boyet. Diri dito magmapping. Sige. Dili ba kay basig kalaban? Wait lang. Ano walang dara? Oh, babasa rin pusil. Kuha mong bullpen. Dire. Unsa man na Agent 3? Mapping kanino wala ka baluan eh. Wala ka din, sama na. Ay kabuang ka. Wala di ka kabalo ni kadugay na ni nga kanang mapi ana man na. Oo. Ay, tama. Ikaw na pari ko na po. Di ba tayo marin na. Ako eh. Ana rin na. Baluan na. Ito na. Ilalom. Sige. Oh, ipatas kamay. Oh, ayaw ka kuan. Wagi ka sa bangag. Buslok. Mora. Oh, sige ikaw. Isuda ni Agent 3 oy. Dili man ni Agent Boyet, sayo na kayo na ay busluta. Subay sa bangag ba subay, ayaw ka sumuhoy. Ah, lisuda. Isuda ka. Apit tayo Agent Boyet. Sige ba, sige ka ba? Tay, Wala guba tong mapa. nga unsa mo na ron? Kanan oy. Tara magpangutanan na ta. Ha? Magpangutanan kay guba man nimo atong mapa. Tara. Manglakaw ta. Magilis ta. Tara. Nya magpangutan na ta. Dita magpahinga ni kay mahalata man ta. Tara.